salamat kayo yung mga suki. Nakakuyog gihapon sa bakasyon sa New York sa Amerika. Ang usa ka binuhing iring sa usa ka pamilya dito sa Pennsylvania. Human kini misakay sa ibabaw sa ilang sakyanan. May biyahe ang Dinardo family og 160 kilometros. Paingon pa kini sa New York. Ikan sa ilang panimalay. Apan sa diyang mihunong sila aron magpatubil. Dito na diskubrihan nga misakay di ay ibabaw sa sakyanan ang ilang binuhing iring nga si Ray Ray. O naghawid sa mga bagahe nga gikarga sa atop sa maong sakyanan. Gipasabot ni Mara Dinardo nga padulong ang ilang pamilya sa New York aron magsalmot o pagsalmot sa maraton. Maong gibilin untang iring apan may eskapo mayroon ng iringa. O sikritong may kuyog sa ilang biyahe. Imbes ka masuko, wala na nahimo ang pamilyang Dinardo o gapil na lang ang ilang bakasyon, ang iring nga banbanon. Padlungon po ding iring aw. Pwede mo ito mga katropa nga ito balitang lahira dyan ko ni LRG. Katod ka na to sa Santon Plasco Pemix. Ako si Lolo Amado, ang barkada ni Douglas MacArthur o higala ni Yamashita. Ayaw ka mo kumpiyansa tungod kay kung ako gani ang mutirada. Wagoy makabalibad tanan mga dalaga. Lolo Amado di. Bye-bye.